Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka nako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati akining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat na Kurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. O karon ni alay sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Kung sa iyo giawayan ni Junior Hariran, ano nagsinubagaman mo? Pasilwa ako, sir. Pero, bugal-bugal ulit tawa na. Di man to bukal-bukal nga ako, sir. Igor man min biday, nga gwapa si Nyorita Fanny. Sukom na siya. Unsa? O na tinuod. Midayad ka na ko, Junior, og nasuko si Rinan? Oo, mauna Nyorita. Igor ko midayig ni mo niya. Nasuko. Bugiro yun. Abi kisyan ako na bodyguard ni mo. Gago giday ka Rinan, no? Gago ka! Paparakadungo ka? Dili ko luwas ining Rinan. Doon na kasuko na ako. Nagplano ni dautan ako. Busa, ilisan ko siya. Si Junior na akong bodyguard. Dili ka na mahimo, Fanny.
Doon na ilaing trabaho nga akong gisango ni Junior dinis katubhan. Basta kay si Junior na nga akong bodyguard karon papa. Ako'y magpili sa tao nga gusto ko. Wa sa ni ayos rinan. Gilupig man gani siya sumbagay ni Junior. Lintuwad man gani na. Unsan niya pagluwas? Kung doon magbinuang nako. Nga nagyak-yak man lang na. Iya kong giblikingan. Ay na lang pagrason diha, uy. Banga gyud ka, lupig ka ni Junior og sumbagay. Sa ato pa, mas makapanalipod si Junior nako kay nimo. Busa siya na akong bodyguard, okay? Og ikaw, balik ka sa imong pagka-ultimo. Driver lang papagmama, boy sa mansyon, og kargador sa mga tubo. Ano ka, oy? Ipanigos mo na nimo mga sagbot. Sa may nasukaan nimo? Nasuko ka nga gitangtang ka sa pagka-bodyguard ni Rita Fanny? Ha? Oh, dili ba nga ikaw may nagsulti na mo? Nga dili ka ganahang magpaduol pirmi ni Senyorita Fanny kay maldita ni, ngil adog batasan? Nya nga na mag-uol man ka? Huwag ko mag-uol. Nalipay kong di na ko niya bodyguard. Naglagot lang ko. Ako'y gipagkasa. Inamilaban ko sa pagbugal-bugal ni Junior niya. Ako pa'y dautan. Ay palayo na lang lagian ng Senyorita Fanny. Kay kontra kay kaniya. Mailan man ba? Natong tanan ng mga trabahante din sa asyenda, ikaw may pinakakontra ni Senyorita. Pirmi ka ganyan pangitaan ng sa. Maluoy lang ko nimo. Oh, mas may nang dili ka na niya bodyguard. Og nalipay ko nga, dili ka na pirmi makapaduol niya. Alma. Junior! Junior, hain ka! Narita! Dira ko! Pagdali na, malakaw na ta. Oh, Narita! Karon na yun! Rinan, uy, tinuod yun nga dimot ka? Nang Luna. Tinuod yun nga si Junior ni body ni Senyorita Fanny. Dili na ikaw. Kanindot good. Wa ka pa gani makaabot ako sa kasimana sa imong pagka-bodyguard ni Senyorita. Nataktak naman dahil. Nindota, oy. Pero, dili na magdugay si Junior. Ikaw, ang makakaabtig si Mana. Kanas Junior, dili sa nadangtan og duhak adlaw, mataktak rasad na. Dili sa yun nga gordyahan na Senyorita Fanny. Uy, idlas pa nas manatad. Inan! Nan, gitawag kang Sir Felipe. Sundas Fanny, iinan talaga nga dili mo buwagan ng akong anak. Sir, dili naman ko niya bodyguard. Si Junior naman. Ikaw gihapon ang iyang bodyguard, Rinan. Sir, Ako'y nagtudlo kanimo nga mao'y mo bantay sa akong anak. Ug way laing makatangtang kanimo isip yang bodyguard, ako ra usab. pero sir, naa si Junior. Wa ako'y salig niya ng Junior. Si Fanny ang nagpili ka niya. Pues sige, mahimo siyang mag-uban-uban sa akong anak, pero ikaw Rinan, ikaw mao'y akong gisangunan nga mubantay sa akong anak. Kung simba ko may datang mahitabo niya, ikaw ang akong paninglan. Sir Felipe.
Nyorita, hindi ta ganini atong gisuruyan, God. Kakahuya na masunahan. Mingaw mo kayo din, Nganong niya mo ta din, Nyorita. Unsay mo una-una nga nung miabot ta dinhi? Nyorita, bisag unsay gusto mong mahitabo, andam ko. Tanan mong ipabuhat na ko, akong buhaton. Basta mahimuot ka lang. Natural. Mga ulipon mo. Mubuhat mo bisag unsa akong ipabuhat ninyo. Pero, ayaw kahit paduol na ko, ha? Nanimaho kang panos. Distansya dito. Distansya. Oo, Nyorita. May daka bang armas? Armas? Ang armas, Nyorita. Ayaw kong sumbalik kag pangutana, amaw! Tubag ako! May daka bang armas? Wa ko'y armas nga mabuto, Nyorita. Pero, flamingo ni, di Wisit. Ang armas ni Papa, iyan ang hipusan. Wa na dito sa butanganan. Nyorita, doon na kay kontra? Oh, duna! Ha? Og masukod ning imong kaisok ron. Ang imong panghambog nga andam kang mubuhat sa tanan kong isuko nimo. Ha? Nga naman, kinsa may mong kontra, Nyorita? Kinsa? O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan tay, pero bakit matamlay kayo? Kasi sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Sad Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang Sad Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa Sad Liniment. Sad Liniment Oil, a quality product of Sad Marketing. Dali na. Mupadayon ta sa unahan. Dali. Nyorita, si Renan ba mo imong kontra? Oh, Kabla ka, Nyorita. Kung si Renan imong kontra, ako'y bahala na tawhana. Dugay naman sa kunasuya na tawhana ba? Arte na kayo. Ilabi na sa diyang nahimo ni mong bodyguard. Nigara. Dauton ka pa. Bati ko kag batasan. Mutong nag-away, may gay. Nasuko mo siya, ha. Midayag ko ni mo. ho. Mao ba? May adlaw ra ginantawhanan ako. Ano niya? Siya makatong kontra. Nganong niamtas kakahuyan, Nyorita? Tuar mas Renan sa mansyon. Dili siya ang atong gipangita. Lain. Og ayaw na pagsigig tabi diha. Padayog lakaw. Pagdali. Ito si Junior o si Nyorita Pani. Niabot sila sa kakahuyan. Ano may anak mga sila diha? Kikulbaan ko. Pariya si Sarah. Huwag ko salig sa naungan ng Junior. Huwag para magkikabasuhitos kagikan ng tawana. Sundan ko na sila. Dili ko papakita. Nyorita, dagko naman ng mga kahoy sunahan, suman. Mulaos pa ta? Nyorita? Kinsa may imong gi lantaw-lantaw diya? Isang kaya itong ipagkita? Iwa ko tubag ka ay. Nindutan ba yan eh? Mingaw kayo din yun. Ibisag unsay kong buhaton na babayhan na. Why magkapugong? Murag isukor nga kung kabangis yung babayhan na da. Tiguang! Gawas diha! Nyorita? Kinsa tiguang nga imong gitawag? Gawas diha, tiguang! Nahibaw kung nagtago ka lang diha sa kakahuyan! Gawas!
tiguang mo ilang gipakita. Sudlod ka lang po sa kauyan! Nasuko kay si nagdapanik kang na Ermi. Kasi may kabuhaton. Tingali ko sa nilang tiguang. Di ka siguro ko. Mutuman sa junior kung si gusto ni Senyorita Fanny. Ayaw ko palagutan pa ano ha? Gawasin mo kita gawa! Kinala ako yun na magkakita sa tiguang. Unsa man tiguang? Di ka magpakita, ha? Gihagit siguro ni mo da! Kaning, nyorita. Basin og... Basigwa din niya, nyorita. Di sa tingali ganahan nga magpundo din yung tiguang. Oy, ay, imog ipangita kay... Ay, mingaw kayo din, higod. Mauna ang paboritong punduhanan din Nagtuo kong ungo tong tiguanga. Ongo? Oh, ungo. Busak kung makita ta siya, abuga junior ha, ipalayo din sa among yuta. Ug may ganti kang madawat kay kanako, kasabot ka? Aw, ha? Aw, mauban nyorita? Sige. Ako'y bahala. Tiguang ragod na. Sayon ra ng abugon. Ay, nganong abugon man Kuya, ako. Nakuraman gani mo. Dalawan mo. Dili ko ninyo angay abugon. Kay ako ang unang tag-iya ining dakita. Wapay tao ang kalibutan dinhin ako. Kamo mo'y angay abugon dinhi. Ikaw, maldita. Dili ka angayan nga mo puyo ining dapita. Nyorita, bilagan siya. Tunay, may suot ka kahuyan. Gago ka! Motong tiguanga kung giingon nimo, gukta siya! Ha? Ayaw pagdanga di ka abuga sa palayo ni Dapita, pagdali! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.